Ipabuto or dili? Um, Ipasulod o dili? Nakakaya na mong ipasud pero sa karon dili na kayo. Kuan ka na. Okay. Daghan pa og ka ng kabuton niya. Unsa ka Ako may sa mga pasulod? isod. Oo na, dagan kay tubag. Kasi ako Ang sa motor mga ba? isod. Ang motor sa gawas. Ay, ang motor. Isod ang motor kay if na yung parking space pero kung wala di isod. Pero isod yun ang motor kay pasig para or para make it safe, di ba? Okay. Dako nga lami or gamay nga lami? Nay oras. Pwede mag-isip. Pwede. Dako nga lami, ang kamay nga lami. Dako na lang. Ano man? Ha? ganun dako. Is na supporting kwan? Wala, explanation. Justification. Anong ganun kagdako? Satisfaction. So mananay kas gamay. Ha? Mananay kas gamay. Depende. Supsupo no, tilapan. Teka lang. Ang alin? Tayang Ang, upay mo, ang ice cream. Tilapan. Ano man? Wala akong nakitang taong nagsup-sup ng ice cream. So, Ah. tilapan. Tiguang o batanon? Tiguang. Ano man? Responsable. Majority. Oh. Ipabuto or dili? Ang balon. Ayaw, kisayang. Manang di man? Hatags bata. Tilapan o supsupon? Ang ice cream. Tilapan. Mano man? Kay, kuhan mo na siya, sa English mo na slurp. Slurp. Wait. Supsupon o tilapan? Kuan yun Ang na. ice cream. Tilapan una. Busa. Tilapan una. Una supsupon Manong tilapan ma? Ay, supsupon. para diling mausik ba. Tiguang o batanon? Batanon. Mano man? Driver ni sa jeep. Ano? Kaya dili hinay mo padagan. Sige. Kung sila may tas, gahi or mubo nga nagahi. Na ice candy. Kaya saan na? Parehas naman na. Kung sila may taas o mubo nga gahi. Nga ice candy. Buang-buang. Kuan, pirasa. Pirasa mo kuan. Ra. Flavor. Sige. Oh.